So diyan sa linya atong hinabi si Sir Joseph Merla. Sir, good morning. Good morning Sir Ariel ug sa ato ang mga suking tigpaminaw. Ug mo ni ato ang update sa kahimtang sa ato ang panahon para sa mosunod nga 24 oras o karong adlawng Miyerkules. Ang shear line o panag-abot sa hangin nga gikan sa amihanang silangan ug hangin nga gikan sa silangan mo'y nakaapekto karon diha sa eastern section sa Central Luzon. Samtang ang amihan o northeast monsoon mo'y nakaapekto sab diha sa amihanang bahin sa Luzon ug nahibiling bahin sa Central Luzon area. Ug natay gi-monitor nga low pressure area gawas ni sa ato ang BAR o sa ato ang latest na data diha sa may silangang bahin sa Mindanao. Ug sa ato ang forecast ubusin nun ang tsansa ni ini nga mamahimong bagyo ug posibleng mahilis ra sud sa 24 ngadto na sa 48 ka oras. Ug sa ato ang forecast dili ra ni makahatag og epekto sa panahon diri sa Kabisayaan. Maong karong adlaw ang tibuok Visayas lakip na ang probinsya sa Sugbo padayong makasinati ug maayong tempo sa panahon diin magpakita ang atuang haring adlaw ug nagyapon tay mga tsansa o mga chances o mga isolated o mga patak-patak na mga pagulan, pagpanugdo og kilat, posibleng matungnan ta o dili aning atuang mga localized thunderstorms na sagad masinati sa hapon o sa gabi tungod usab aning easterlies. Kahimtang sa ato ang hangin ug kadagatan, wala tay gale warning nga giisa sa bisan asang bahin diri sa Kabisayaan. Apan ang eastern seaboard sa Visayas makasinati og kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin nga gikan sa silangan ngadto sa amihanang silangan ug ang kadagatan kasarangan ug na okasyon nga baluron ang kahimtang. Samtang ang central ug western Visayas makasinati ta sa hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa amihanang silangan ug ang atoang kadagatan malinawon ngadto sa kasarangan ang mga pagbalod. Sa Cebu ato ang dagat mohunas ni sa alas 6:01 karong buntag nga nahigimabon nga negative 0.32 meters. Ug motaob sa alas 12:29 sa udto nga nahigilawmon nga 0.74 meters. Ato ang temperatura magasukod sa 25 ngadto na sa 31 degrees sentigrado. Ug atong haring adlaw mosubang ni karong alas 6:04 sa buntag. Ug mao na ito ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste. Kini si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat Sir Joseph. Morning.